Higel, kumusta mayong hapon? Ang atong oras, alas 3:09. Antak na sa hapon. Kini yung ka-Super Benji Talisik. Kaya adlaw karon nga Domingo, pizza 4 na sa buwan sa Oktubre. So, 2020. It's beer months, no? Happy na Pasko mga ka-Super. Kini yung ka-Super Benji Talisik, no? Sa mga bashers, may hapon. Kung sigting basya nga mga fake account, no? Inyo makita karon mga ka-Super ang sitwasyon diri mismo sa area sa barangay Sitio Lupa, barangay sa Pangdako, no, ning ato Gadagbay Sugbo. As of this time, passable na ang area. Aso ko kakaina nga walay mas passable ang area, no. Karon mga tungura maagi mga motor banda kakaina. Di kayo ni maagian mga igala, mga ka-Super. Ano na sitwasyon dito kaning area, no? Kaning maong akuan yuta ang managdahili kagay na di kayo ni maagian dito, no? So grabe ang pag kubkob o kaning paghakot sa mga nimuyo dito o yuman kaning mga pipila ka mga trabaho sa barangay. Mano-mano ang paghakot, no, sa kaning maong nga yuta, mga ka-Super, sa kaning pagdahili sa maong yuta diri mismo sa may Sitio Lupa, barangay sa Pangdako, Dakbayan sa Sugbo. Magkarang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Pipila lang ni sa mga area of responsibility sa Cebu City nga girespondihan sa Quick Response Team QRT sa City Disaster Rescue Management Office kung CDRMO sa kanili ang mga lugar, no, nga kanang dili pagdahili sa mga yuta, mga ka-Super. Kagaya na nagkapuliki ang ato mga Quick Response Team o QRT sa pagresponde sa area dito sa Barangay Bakayan, nga giingog gikatahong dunay naanod gumalay ba subject for confirmation duha ka mga sitio sa Barangay Babagdos, no, og kining sitio diri sa barangay sa Pangdako, mga ka-Super. Now, mo ni ang situation ko diri. Passable kanang nga yuta, but tungod na ni pagdahili sa yuta kagay na hangin magud kaayo. Agi lang gamay ha. So mo ni situation ko diri. Kap habagap. Ako hindi mo yap ka. So natanggong ang bibilang ka mga sakinan. Ang kaning mga sakinan daan ni diri na. Ang galing sa kinabadaan ni dirigay na. Di mana dik agi. So mo niyang area diri. Mga motorcycle lang, no. Ang magyan diri mga super na tungura. Na to hinabes kap. Kap Joby. No. So maning area diri mga sitwasyon gano diri. Kap, gamay lang diri kap. Benji Talisik Kap sa Balita, mayong hapon live ka Kap sa Balita Facebook page. Kap, first time nga dahil ayon diri nga iyaron. Sir, kuan kini may hapon is tanalo nya labi na gid sa mga shopping pig. View sa Super Balita, no. Super Balita, no, nya ano siya, magsigi gini siya area diri napita, sir, nya mo gini siya basta aduna kani nga dapat kayo nga ulan. Mo gini among himuon gini robing kayo sa kada sitio kay posible mo na kani among barangay manggod ho mo kan siya mo dahil ang mga yuta. Ya nakitabo ni tagalina mga alas 12 kapin, mga alas 12 media. Tuwa ko masayop, nya tagalina bagagi namo wala pa na siya landslide. Kaya nag-rescue pa po ni sa multicab dito nga naanod. Kato sa sitio na po, no? O sitio na po, dito sa bridge niya. Kumusta tong multicab Kap? Wato naanod gito? Naanod sir, pero natabang sa to ang kuhan, mga fire volunteers. Kaya
ila lang higtag bisi mo to nga ako rin gipadagan dito ang kuan ang kanang driver sa fire truck mo na gibudlot na sa fire truck na to. Kanya karon na sa safety nga lugar ang mag-pick-up sir. Posible nga guba na sa to. Pero kato kay giguyod ba to kay hapit manod o kanang gibira, possible nga di kita mo dagan mo andar. Oh, dili na gito sir kay na ang atok na sa upa na mas tubig gid siya sir. Nya mo to nga sorte lang gyud kay wala gyud siya makabot gid sa kanang ubos nga bahin sa katong bridge kay kung hagbong magito siya, di na gito makuha sir. Imong gingon kap nga sige ni diri magwa sige ni diri ganing magdahili ang yuta. O so ni kanang mo ni pinaka labing problema karon kay murag daghan kay mga yuta nga nangahog. Oh, dilo gina sir. Ang kasagaran gid mo gid siya kasagaran nga ma-slide. Kaya ako lang pong hangyon ta sa city government, unta makadadaan ni dayo niya og mga heavy equipment para Mas mayo. makuha na gini ang mga yuta nga ni dahili. Kaya murag I do believe nga si ang atong head sa o pango sa si Diremo murag nakita mo ni ka para ni atong pango sa si Diremo si Sir Ramil Ayuman. Pagdating na sir, dili mo kuno to na. Oh. Dili na taga disaster. Dili na taga disaster. Sige. Pero kay So ang atong inid karon ang kaning mga kuan kanang sa tawag kanang mag hakot og yuta. Piloder. Kami na kami. Kami na. Oh, padong na pod sila diri sir. Kay kung imano-mano ni murag Abdullah Syam. Oh, maptang gid hapon. Dili mada. Hapon na kap, gabi gini. Kap, usay may pamaagi nga kanang atong himuon ni nga sugyot o kaning plano nga kaning murag delikado ng area diri o ubaw pa nga mga area sa mga sitio nimo. Doon ba tayo himuon nga kaning pagbabagbag ha o ang pagkalagid ang pagpahimanos kitahon nga panahon nga gali nga mo doon ay pagbundag sa ulan o pag sursangin doon natin itahasan ng tao nga magbantay sa ubos sa taas nga nauna pagian. Oh, ang ako lang tingali sir, kami lang ko sa city government. Punta sa kanila, ako yung pahakan siya nga kami ibabang bahin kay para gid nga dili lagi siya magkikip. So ang imong kuangkap hakan. Oh, kanang dapit nga nagbutay na gyud. Punta nga na makita ka disaster, makasugyot po sila sa city government nga unta makuhaon ka na ang kanang nagbitay kay mo ang ginay kasagaran nga mabukatan kusog nga ulan Kaning mga dahon-dahon no? so kana siya sir mo gina siya ay dapat gyud ta nga kuhaon na siya kay kung di na siya kuhaon sir kada ulan na na siya hugno gyud. How about kap nga for the meantime nga kanang samtang wa pa ni although ato naman ning napaabot naman nimo ang imong concern but for the meantime nga kanang samtang padayon kanang paingon pa ang pagtrabaho o paingon pa ang pagplano nini sa pag tanggal din yung mga kuan dahon for the meantime nga mo abot yung panahon nga samtang wa pa ni gipang tanggal ang mga dahon unya mo ulan mo buntak ang ulan o kanang pagkusog sa hangin do na himuon nga kaning tahasan nga tao nga panahon gali nga nang situation di nauna pagian ang maong dapit para sa mga paglikay sa nga doon na madiskusya. Oh, sakto gina sir. Mo gina panahon gali kung doon na pagsugod ng pag-ulan na natay mga barangay tanod ato parubingon diri nga di gid sila paagion diha dapita camping nga ubos sa mga pangpang kay delikado man pud nga maigo sila sa mga bato no nya. Ako lang ani mahuman siya makuha ng mga yuta ako na libutangan sa kusyon nga dili lang gyud sila mo kumpiyansa. Delikado din dapita nga dili lang gyud sila simpig lang gyud diha. Dapita kay kasagaran kanimo siya mo area. Kap, lastly, aside dining area hanap, doon na babayla yung sityo nga doon ay delikado po sa pagdahil sa yuta sa imong barangay? Naa sir, naa gyud. O sa mga sityo kap? Sitio Baksan, Sitio Kasili, Sityo Lupa, naapon na diha. Unya sa Sitio Lalipaw, Sityo Napo, Sitio Arcos, ubay-ubay gini siya sir. Ang imong barangay block, kargado ka na mga kuwan ba, ka ng mga sama ng Kasili, Baksan, way ka ng Bayawak. Sitio Bayawak, awa di ay. Kap, salamat si Kapitan Juby Lagraso. Ang imong kap, Juby no? Lagraso full name, Juby gid. Juby Lagraso. Okay, salamat kap. Si sa pangdako, Barangay Captain Juby Lagraso. Wa di Sitio Bayawak do dire. Pero na Sitio Kasili o gakaning Sitio Baksan. Nanapoy basher sa yung hubog daw ko, pasila may gala. Ala, padayon mo dia.
Anyway, padayon ka ang pagmano-mano nga paghakot sa kaniyuta. Pero sa pagkapwa pa din na ano kanang niabot ka doon na disgasta diri? Wala pa. Wala pa. Kaluoy sa Ginoo sir, wala pa magid yung tao. Sige. Mo ni ka. Matag ulan o inganon na yung landslide, mo po sila mo kuan mo paduol diha sa tulog ka mo pangpa. Sige. Salamat kay Abno. Si Kapitan Jubil Agracio, mga ka-super. So sitwasyon ko rin, natanggo mga motor. Onya, napoy kana mga sakyanan sa ubos ka, paingon mo tan ito, wa nag-agi. Oh, paduol pa sir. Sige. Ang sitwasyon ko sa itong area, padayon nga pagmanabano sa paghakot sa mga yuta nga pagdahilik, kini maod nga sityo sa lupa, no, barangay sa Pangdago. Dunay awhag si Kapitan nga unta ang atong kagamhanan lokal sa bago ni nga labi ang atong quick response team sa Sideremo maputol yung mga kahoy diriya kani mga sanga-sanga nga magpabuka sa kayuta. Samtang ko di pa magkali ba sanong ang kanimong hangyo iyaw nang butangan og gataw nga kun wala mo buwan o gaganing mo bundag ang uwan o gaganing paghangin tahasa doon tahasa nga tao nga ibutang sa matag lugar o kaning matag dito sa ubos yung ahin o sa ibabaw nga di una pagyan para sa gamaligay ang disgrasya. Butangan usab diri o gaganing pahimangno nga kuan mas bayad ko kap ibutang ang pahimangno kap di magdinanghag. Oo. Buwakan ko sir, kuan ako na buwakan Okay. para tulad ya sir. Nga, ako din rin ato mga konsehal, habang yun, Kusangkarya, Kusangubay, Oh. Sige, salamat kap. Okay. Pinakalinis update o labas impormasyon balita diri mismo sa barangay sa Pangdago ning atong Dagbay Subo. Kini yung ka-super, Benji Dalisik. May hapon, mga bashers. Paniudto mo para di mo magutman. Salamat kayo.